Hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Lunes, Petsa 7 sa buwan sa Hulyo, tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nagproblema karon ang mga tinun-an og magtutudlo sa Busay Elementary School kay musud ang tubig panahon sa kusog nga uwan. Ang gym gihimo nga temporaryong gibalhinan sa Busay Elementary School tungod kay delikado kini sa landslide. Leslie Caminada Vistil, sugin limi. Hangtod karon wa pa gihapon mabutangi og jealousy ang gihimong mga classroom sa Busay Gym nga gihimong temporaryo nga gibalhinan sa Busay Elementary School. Wala usay tapangko ang atubangan nga bahin sa mong tunghaan nga makapugong sa salibo panahon sa pag-uwan. Gani mibaha sulod sa gym ni atong kusog nga pagbunog sa uwan ni atong adlong Huwebes ug Biyernes. Asin pero wa pa lang sad jud na kompleto kay wa pa man say materials. So among gihuwat materials para makompleto na gyud aron masirado na sad mi diri. Nagpaabot pa karon ang principal sa mong tunghaan kung kanu sa buhaton ang tapangko aron dili na mosalibo ug mosulod ang uwan. Usa ka temporaryo nga solusyon ang ilang gihimo aron pagpugong nga mosulod ang tubig. Here nga i-close na lang gito man to natiwas na napay gamay nga open space, so i-close na lang gito para ang tubig tanan sa likod na jud motoyo. Nasay kanal diri sa kuan. Mausad na akong gikuan sa engineer, ni text ko niya nga asa na ang contractor kay by the time mahuman dire ra ba may plano mag-feeding nya init kaayo nya mag-uwan mo sa libog gid siya. Nagkauyo na mga ginikanan ug mga magtutudlo nga suspensuhon ang klase sa higayon nga mukusog ang uwan. Hinuon di nila papaulion ang mga estudyante kung walay ginikanan mukuha. Amo na nang gikuandaan ang parents mismo kahibaw na sila nga kung na-adjoy ka ng itom na kay nga dag-om before mo abot ang uwan dismiss na lang gyud. Tabi na tong mga bata nga layo-layo ra. Kahibaw na sila mismo niya. Example mo uwan niya wag gyud sila nakauli natay mga parents nga moapas sa mga bata. Ang Busay Gym sama sa hinimutangan sa Busay Elementary School nga nagpatung sa lugar nga delikado sa landslide. Leslie Caminada Vistil, News 5. Naglaraw si Cebu City Mayor Mikey Rama nga susihon og balik ang Bantal area aron masuta ang nakalambuan niini human gipatuman ang no left turn policy sa gipiling mga oras. Matud niini nga base sa iyang naobserbahan, hapsay na ang dagan sa trapiko sa maong dapit. Wa na say sitom nga nagbantay sa traffic human misunod ang mga motorista sa maong palisiya. Ug kun kanunay nga mosunod sa maong balaod, way mahitabong heavy nga traffic. Kaya naman nga niadtong Biyernes natukod ang Bantal Traffic Management Board nga mo'y mo plano aron mahimong hapsay ang dapit. Actually, it's all about discipline. It's all about consideration. It's all about insensitivity. When you everybody working and then all. Kita sa mga sakop sa Capitol Security ang agianan sa may Unit 3 Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo nga gibutangan og no entry sign. Ang maong luna gikatahong gipanag-iya sa Kapitolyo. Sa gihimong konsultasyon uban ang pangulo sa Capitol Security ug ang kadagkuan sa Old Philippine Railway Residents Association kon OPRA Incorporated, nasuta nga dunay kontrata tali sa Kapitolyo ug sa maong asosasyon niadtong 1971. Dinhingpit nang gihatag sa Kapitolyo ang katungod ngadto sa OPRA Incorporated nga mao nay moduma sa 11 parcel nga luna, lakip na ang gilalisan nga right of way sa maong dapit. Gipasanginlan sab sa maong asosasyon si Engineer Antonio Canoy kinsa napildi pagkabarangay kapitan sa maong dapit nga magpasud og mga truck ug pagbutang sa iyang mga kinargang kahoy nga way pananghid sa asosasyon. Mao nga niadtong miaging semana gibutangan na og no entry ang agianan. Ipasusi karon ni Capitol Security Head Loy Madrigal ang pangangkon sa asosasyon. Ini all portions of the 11 parcel may kontrato man me. Nga ako parmi di ba may squatter dire. Ako ang gisingnan nga kana nga right of way. Nahimo ka na out of necessity. Kining doon na sila gipakita nga papel nga kining ang kuan nga doon na sila right of possession sa maong property. Pero gikuan kini siya terminate kini siya sa provincial board. So para pod maklaro na to, maligal ang ato ang pag kining kuan maklaro ang kining maong kining kahimtang aning kuan kining lugar
ato lang ni ipasa sa kuan sa legal office. Tungod sa selos, giunay og hostage sa banang iyang asawa uban ang duha nila ka mga anak niya atong Sabado sa Dakbayan sa Naga. Dulan 12 ka oras una pa mi-surrender ang suspect ug na-rescue ang mga biktima. King Perez, Sugin Limi. Nasuwayan dayon ng katako sa bagong naumul nga Special Weapons and Tactics sa Dakbayan sa Naga. Dihang usa ka amahan ang nang hostage sa iyang asawa ug duha ka mga anak sa barangay Tinaan mga alasay sa buntag niadtong Sabado. Ang nang hostage mao si Veroni Dodong Bacon, 46 anyos, kinsa gituuhang bangog sa ginadiling drogas. Iyang gi-hostage sud sa iyang panimay ang iyang asawa nga nagtrabaho sa Naga City Accounting Office ug duha sa tulo ka mga anak babae nga nagpangidaron og 22 anyos ug usa ka tuig nga masuso. Gawas sa mga pulis, lakip sa mga mihangyo sa nang hostage, mao si Naga City Mayor Val Chong ug ang lola sa hostage taker. Gingong nga bubuho ang bana sa iyang asawa. Waton lang kung asin og maluya siya unless kung naagi mga commotion or atong buto nga madungog una pasudlon gyud og ahat pero sa pagkakaroon waton ra gyud. Yo ko nga dong ang binamposil dong di kumat mo ko anang posil dong. Insya makon mao na yung pangihuon makanaog kanang pangabubo lagi. Ya wa man na magbisyong asawa. Matud sa usa sa mga anak nga wa mapilog hostage tigamitan og ginadiling droga sang iyang amahan ug wa na kini maka-abroad tungod sa sakit. Siyempre ako anak makakita sa imong inahan nga magkadugo. Siyempre respect sa ko. Bubuan ko kami mo so dili jud ko niya pangitaon kay kami magtumi mag-away. Dugang SWAT gikan sa Cebu Provincial Police Office ang gidugang sa lugar. Dunay mga gipangayo si Bacon mga pasado alas 3 sa hapon. Sama sa hatagan siya og sinabuan nga manok ug abogado nga mo'y manalipod niya kon mo surrender. Pasado alas 4 sa hapon, nagpakita ang suspect. Timailhan siyang pagkooperar sa kapulisan ug mga kabanay. Gipakita sab niini ang iyang mga biktima, dayon gilabay ang iyang armas. Alas 5:47 sa hapon, hingpit nga na-rescue sa kapulisan ang mga biktima. Atas! Bilan! Sige, dapin. Daplin. Gabay lah ha. Beliau. Sir. Kering kan siya kering. Ronaldo man yang gibuhat ako. Bisa kunsahan ako. Biha dek ada sistem ta. Kung makasunod mo, pwede ko mag-istorya. Gida sa tambalanan ng mga biktima samtang gida sa presinto ang amahan nga ng hostage. Nasayran nga gawa sa 357 nga revolver, adunay kutsilyo ang hostage taker hinungdan sa pagkasamdan sa asawa ug usa sa sakop sa SWAT. Higayon ni may pagkuhan sa pultahan. Pagtindang ka sa pultahan, huwag man ma-open na yun, kikalihan nila katre. So, ikaduha nga higayon, mo ito nakasuhan na may pranakandam na siya mo ito nga, dihang sakit, so may ganyan solo po gloves. I-please di yung nasap na tagamay, pero okay. Ito na itong patience. So, muna itong gigamit ito, ang patience lang, na nagsugod pa na yung mga alasay sa buntag, na nahuman sa alasay sa gabi. So, ito na, nagpasensya lang ito maayo na mayung tao nga mo surrender na gid siya, pero nakita nyo naman di na gito ka antos o sige pag kita og huwat sa kano sa gid sa mo surrender. Atong ipasalig no nga kaning armas kabalome nga nay armas diha problema na sa kanang managtiayon, so kabalome nga nang armas wa na lisensya and then ilabay lang palihog kuwag bala kay kana siya muray bugtong paagi nga dinhi na kami endanger diha daghang maka-witness ibin mga media ug mga tawo nga kita nga gilabay mong armas, so di na mi pataka og pusil nimo kay pwede mi kami makiha. Kasong violence against women and children, child abuse, illegal detention, illegal possession of firearms ug physical injuries ang atubangon sa amahan nga ng hostage. Okay ra, wala na sakitan nila ba? Mapreso na kayo para kanang wala na ikubog may tabo ba? Okay ra dyan ako. Wala, okay ra na ako. Basta peaceful na tanda, wala na ikita ko ngayon ani ba? King Perez, News 5. Subay sa maong balita, gidayeg sa Provincial Director sa Kapulisan ang Naga City Police ug SWAT nga hapserang nahuman ang hostage drama ni adtong Sabado. Andrea Patenya, Sugin Limi. Well, actually, ang ilang performance is very commendable.
In fact, I text Superintendent Nacario to congratulate him and his men for a job well done because Pagada sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga ug sa SWAT team ang hostage-taking incident sa maong syudad ni adtong Sabado. Kini base sa paghulagway ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac. Giingong sakto gyud ang gibuhat sa mga pulis sa pagpakita og maximum tolerance diin wa gyud naangol ang hostage-taker, bahalag dugay kining nahuman. Actually, the paramount concern is safety of the hostage-taker and the hostages. Bahalag it will last several hours, as much as possible, we will avoid mga bloodshed, Apan naobserbahan ni Guilliamac nga angay pang i-improve sa kapulisan ang crowd control, human na matikdan nga daghan kaayong tawo ang mialirong sa panimay sa pamilyang Bakon. Dugang ni Guilliamac nga angay sablikayan ang pagpasud sa mga kabanay sa hostage taker sa crime scene aron makig-negotiate, apan dunay higayon nga mag-agad kini sa judgment call sa ground commander. Kung atong subayo ng operational procedure, yun, di supposed to be, but it depends on the ground commander kung saon pag allow yung nani mga pamaagi just to appease the hostage taker. Kay yung hostage taker kinahanglan makuha man nato ang iyang trust and confidence, Sa phone interview sa hepe sa kapulisan sa Naga nga si Superintendent Brindo Nacario, gipahibaw ni ini nga nakagawas na sa tambalanan ng asawa sa suspect ug ang duha ni ini ka mga anak ug napaubos na sab sa debriefing sa mga sakop sa Department of Social Welfare and Development. Giingong desidido gyud silang mukiha sa ilang padre de pamilya. I-process pa lang ilang mga documents, mga affidavit, mga supporting documents, mga affidavit sa arresting, para i-file na ang kaso. Tambag sa kapulisan ngadto sa publiko nga di ibaliwa ang drug problem sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya o kundo naman gani sila'y kabanay nga drug dependent nga nagpakita na og mga indikasyon sa pagkabayolente, mas maayong mudangup dayon sa mga otoridad. As much as possible, we want to avoid any incidents of killing or injury sa ubang member sa pamilya. So, manimuha mga tabangan sila, we will advise them on what to do. Andrea Patenia, News 5. Sa nalambigit nga balita, mahimong taday nga maka-avail sa mga programa sa Overseas Workers Welfare Administration kon OWA si Veroni Bakon kung kinsa nang hostage sa iyang pamilya. Migawa sa listahan sa OWA nga usa ka kanhi electrician sa Saudi Arabia ug Canada si Bakon. Active member kini hantod nga wa na kini makabalik og trabaho sa gawas tungod sa sakit sa kasing-kasing o giingong pagkagumon sa ginadiling drogas. Bisan ug wa kini makahatag sa iyang contribution, mahimo pagyud nga mudangop sa OWA si Bakon. Dunay nagkadaiyang programa ang OWA nga mahimong taniyang mapahimuslan sama sa pagpautang ug skills training. Awag sa OWA sa ilang mga members nga wa nay planong mularga sa laing nasod ug katong di na makagawas tungod sa sakit nga mudangop sa ilang buhatuan aron matabangan. Sa OWA, so ato nang tan-awon ni sir kung unsay pwede nilang ma-avail, dapat manhi sila sa opisina para maesplikahan sila og maayo kung unsay maayo or pwede nila nga ka-availan sa status nga naa sila. Hubog nga nang gakos og nangulata sa asawa sa iyang kauban, nakuhaan og armas, ray pasaporte sugin limi. Sa tindahan na mo, natuog na biya ko kay akong banan lakaw man tuglabangon. Ako natuog na ko karon kay suod na sa dusong tindahan. Sirado na biya gud. Ni ako raw sa tuog na ko sa suod. Iya man kong gisuod dito. Mireklamo si Arlene Bato kang isagani Dulce ang kauban sa iyang bana isip maintenance sa GDS Security Agency kay kalit kining nisud sa iyang tindahan ug nanggakos. Ay pagsud diri gani kay wa may lain tao diri ako ra mag-usa man ka diri sa di nangutanan ako asay mo pugmangko niya mutana ka ato lang kagawas ana pagsud. Sud man siya karon kay giduon man gid ko niya akong gibunlot dito sa kong higdaanan kay lamis man akong higdaan. Gibunlot man ko niya. Karon pag bunlot niya iyang kong gigakos kay ganang matumba ko siya gigakos mo gyud ko niya ma dilog mo ko. Nahubog gud akong sinina ngari. Dili. Nangutanan ako asa iya ba na. Iya mo gitukmod. Oh, pag tukmod niya nahayang ko. Itukmod niya mo to nagagunit ko niya kay pero wa kay dautan nga plano? Wa ko idautan nga plano kay
Dugang pasangil ni Arlene nga gikulata siya ni Dulce mao nga niburot ang iyang simod. Hinungdan nga nakulatahan sab si Dulce sa mga construction worker sa wa pa kini madakpi sa mga barangay tanod. Nakuhaan si Dulce og 45 kalibre nga armas nga mao'y gitiun niya kang Arlene. Dito nang ko na dinan ko pusil ako kay kanang total ikaw mo pupriso pusil. Gabit-bit gana gisa ko ah. Sa tuunan. Dili tinuray. Tiunan. Ang armas ba? Imong hato? Dili to ko ay. Pero imong gidagan niya? Sa sodo to. Sa? Sa mo agency. Kaya dito na sa sud siya. Sud siya? Di sa putahan. Udah sa presil. Ito yun. May po nga ituunan siya ng tiunan niya ng babae. Pero why? Parihong gida sa temporaryong Cebu City Medical Center silang Arlene ug Dulce aron ipalikor test si Dulce samtang pakurasyonan usab si Arlene. Kato si Sagana Dulce sir, kaso to niya kaya tumawag siya gani armas nga nakuha sir. Gani armas nga sa Republic Act 10591 nga illegal possession of firearms and ammunition. Ano nga cold nga armas. Wala pa man sila pakita nga mga dokumento nga napag-inilisensya ng armasa. Ray Pasaporte, News 5. Gilauman nga masulbad na unya ang problema sa kawat sa Barangay Kiyot ug Basak area, human nadakpan sa kapulisan ang notadong manglungkabay sa dapit. Andrea Patenya, Suginlimi. Kining mga mahalong camera, duha ka cellphone ug 13,000 pesos nga kwarta mao'y nakuha gikan sa gitumbok nga notadong manglungkabay sa dakbayan sa Sugbo nga si Norman Saison alias Manman. Nasayran nga ang maong mga butang, gikawat ni Saison sa panimay sa usa ka Vicente Ballesteros sa Barde sa Barangay Kiyot ni adtong Biyernes sa kadlawon. Nadakpan si alias Manman sa gihimong follow-up operation sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch ni atong Sabado sa Barangay Dulho Fatima samtang nagduwa og bingo. Giingong modus ni Saison ang pagkaron ingnon nga fruit vendor aron makapaniid sa panimay nga iyang target. Ang style gid niya na gid ni siya sir before siya mo commit. Magtinda ni siya og apple, disguise siya og tinda og apple. Mag morning pa lang mo tuyok na ni siya magtinda siya og apple no. Ang apple ngayon dadon sa matter of 6 or 5 lang kabuok murubing siya. Nya ablihon gid niya ang kultahan, iya gyud pugson kung nay bata yang pugson og papalit ang kunwari niya nga pugson og papalit para makaskan siya sa sulod sa balay. Kung siya mo to. So, sa pasangil lang na. Kung dagang pinakailan ni mo, sir, sa Basak, sa Kiyot, nila pa yung lugar. Ilang ka mo explain, sir, nga ano ni, kasi mo kuyo, ano ba? Para nasa kasi mo side ba? Ganun mo tago na mo, nakita na yung mugshot mo. Ganun din yun. Kung explain, sir? Nasayran nga dunay kauban si Saison sa pagpanglungkap kinsa padayong gipangita karon sa kapulisan. Giingong dugay na kini sa maong binuhatan ug gibana-banang kapin sa 20 ka kaso sa pagpanglungkab sa Barangay Kiyot ug Barangay Basak ang masulbad karon nga nadakpan na si alias Manman. We hope na once we have this publicly known, baka yung iba pang victims nakita siya sa lugar nila immediately prior to the incident, no. Please lang, we would like to ask their help also in filing a formal complaint para mabilis nating ma-resolve yung mga previous cases niya. Andrea Patenya, News 5. Tag-iya sa giingong suyupanan sa Sambag 2, gipusil patay sa wa pa mailing mga tao. King Perez, Suginlimi. Buntag nang nahibawan siyang kabanay ang kamatayon ni Samuel Samboy Amanse. Kinsa gipusil patay sud siyang panimay sa sitio Pailog, Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Sabado. Nag-inusarang nagpamuyo siyang barong-barong ang biktima uban ang mga iro. Mga bala sa 9mm ug 45 nga armas ang nakitaan sa crime scene. Gida sa punerarya ang patayng lawas aron na autopsy. Nakadungog lang eh. Nay buto-buto. Ni adto akong anak nga man nay gabuto-buto basig nay kuan nagpinusilay sa atbang sapa. Nyawami kay ba nga diha day ang gipusil. Pagtitiod, kadungog og buto. Katulo ra dito nga buto. Dinasod sa unahon na basig nanira na sa rungkwak ni kanam na sa irgan. Matud sa mga silingan nga dunay duha ka tawo nga nagpurong og nagbitbit og pistola nga misud sa balay ni Samboy. Gikumpirmar sa igsuon sa biktima nga gihimong suyupanan ng panimay sa iyang igsuon. Gani dunay mga nakuhang drug paraphernalia ang kapulisan gikan sa panimay niini.
Narauban. Pero dili na taga diri. Mo-under na rin, maabang niya, magkailan niya. Oo, mo lagi ko naghimo ko ng langobya, kanay musuyop, ano musuyop sa iyang kanang balay-balay niya. King Perez, News 5. Duha ka iladong pusher sa Barangay Basak, Lapu-Lapu na sikop sa usa ka bypass operation sa kapulisan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nasikop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch niya itong Sabado sa gabi silang Osama Abubakar alias Billy ug Elmer Soronio alias Sam. Ang duha notado nga tigbaligya og droga sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Kaya ilak mo kayo ng grupo. We have been monitoring this group for the past 4 months. Monitoring na to 4 months yun. And then wala na yun na to na ano pa dayon, na operatan dayon or na aksyonan dayon kay of course we need yun katong positive ID ug asa ang source sa ginadiling droga ug nasikop ang duha pinagi sa usa ka bypass operation gawas sa ilang hideout sa Barangay Basak. Nakuha gikan kanila kining kalibre 45 nga pistola, kwarta ug mga pakete sa shabu nga gibanabana nga mobalor og 110,000 pesos. Concentrate na sila sa Barangay Basak. Mostly concentrated dira sila doon sa Tita Guapa nga area. Hugtanong gihimakag sa madinakban nga ila ang nakuha nga drugas ug armas. Susam, unsa man itunaw niya sir na inyo tong nakuha ng mga drugas? Tamo. Dili to inyo. Ryan Sorote, News 5. Armas o gidiling drogas nakuha gikan sa kwarto sa giingong tigpayuhot og drogas sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Girunda sayo sa buntag ni adtong Sabado ang Pinoy-anan sa gidudahang drug poser nga si Alan Pino sa Barangay Ibo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dili kalapasan sa pagpamaligya og ginadiling drogas ang gibitbit nga search warrant sa Pusok Police Station kun dili paghupot og armas nga way lisensya. Apanwa si Pino kinsa dihang giserve ang warrant. Dihang gisearch ang kwarto ni Pino. Nakuha kining usa ka 357 revolver nga dunay bala, 25 ka gagmay ug duha ka medium pack sa gituuhang ginadili nga drugas. Ang inahan sa subject nga si Andresa nagkanayon nga sa iyang naibaw-an musuyop og shabu ang iyang anak. Sa milabay nga mga adlaw, nagduda kini sa iyang anak dihang dunay mga lalaking nisud sa kwarto. Sa primero ka nang magsig pang sana yup-yup sabat na ba ko karon din si manahagin ngagi kusang si manas unyo dan ako naglibog na ko nagduda na ko unsa ilang kuan diha kay mao lagi na magiduwa ra dag baraha 3 o 4 ana ako na silang ko nang natuuro manggi ko nga maora na ilang bisyo lagi akong mango sir bago ginasa ni kuan nang bisyo ha nang ligya ba pero maangkon ko nga suyod na gina siya nya pag mga kuan mga doksman na mga doksman na lain naman akong honda diri sa kinsa na lang mo kuan ba mo usod nya mo tong nakuan ko ginana ko akong maison ma alan ma kuan nga ma Dugang sa maguwang sa suspek nga gitambagan niya ang iyang manghud nga iuli na lang ang shabu. Apan wa kini mo patuo, mao nga iyang giingnan ang iyang inahan nga pahibawon ang mga opisyali sa ilang barangay. Na dawat na mga information na kining subject ron sa na maligyan ni siya og dogas niya armado. Nasa siya armas ba? Ito nga tisbayan positive na nya kuan pod og gi-applyan din kuan search warrant to tagtaw naman iyang kuan illegal activity niya sumala sa akong informant na kana lagi ko nung renew ginagmaya nung tagbay ka photo sana. Ray Pasaporte, News 5. Gipasidunggan sa Cebu City Police Office ang mga opisyales sa barangay sa Dakbayan sa Sugbo atol sa paglusad sa ika-19 nga Police Community Relations Month nga dunay tema nga pinaigting na samahan ng mamamayan at pulisiya para sa patuloy na kapayapaan at kaunlaran ng sambayanan. Atol sa moong selebrasyon, gipasalamatan sa kapulisan ang mga barangay officials sa ilang kanunay nga pagsuporta sa
alang sa crime prevention. Matud sa pangu sa Association of Barangay Councils nga si Kapitan Philip Safra, tahas gyud nila ang pagtabang sa kapulisan ug gani gipahibaw niining gipa-imbestigar na niya ang aligasyon bahin sa kapakya sa mga barangay tanod sa Barangay Dulho Fatima sa pagkooperar sa drug raid ni adtong miaging semana. Kung mapamatud-on gyud nga tinuod ang maong reklamo ug nga nalambigit sila sa pagproteher sa drug operations, mag-atubang silang mga kasong administratiba ug posibleng mataktak sa serbisyo. There would be, no, definitely, no, if tinuod gina initial investigation would reveal nga murag yung naa sila participation or na ay cover up or more in cahoots sa kanang illegal nga negosyo sa droga, mas maayong atog yung palabdan ang investigasyon, then kutob sa unsay pasikaras balaod kung masilutan din atong pasilutan. Gawa sa kapulisan, doon na sa gimonitor karon ang mga ahente sa NBI 7 nga doon ay mga kalimbigitan sa ginadaling drogas. Dahil doon na sila gibuhat ng operasyon ni atong miaging semana apan napakya sila. Those are some aspects of the operations na dapat ma-minimize o kaya dapat mawala. Wa makauyon si CPPO Director Noel Guiliamac sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay kay wa gyud kuno kini maglihok batok sa illegal nga droga sa maong syudad. Iya kini gihatagan og laing chance ug wa gani gihapon kini aksyon, iya ning parilibuhan og pasakaan og kaso. Andrea Patenia, Suginlimi. Inay paghatag og tubag, aksyon ang buot makita ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guiliamac gikan sa hepe sa Talisay City Police nga si Superintendent Racel Carmelo Dayon. Kay numduman nga mipadayag og kasagmuyo si Guiliamac kang dayon kay wa gyud makasulbad sa problema sa droga sa ilang lugar ug ang police units pa sa CPPO ug Police Regional Office 7 mao'y nakauna sa pagpahigayon og raid sa Barangay Tangke ni adtong Huwebes sa hapon. Kundi pagyud makahimo og operasyon si dayon, relibuhon niya kini ug pasakaan og kasong administratiba nga neglect of duty. If and when there will be another raid coming from PIB, I will be forced to relieve them and file appropriate charges for non-performance of their duties and responsibilities. Kay numduman nga di kini ang unang higayon nga nakontrobersyal ang kapulisan sa Talisay. Gireklamo sab sila kaniadto nga mga drug protectors ubos sa pagduma sa kanhihepe nga si Superintendent Resty Santos. Mato di Guiliamac, wa hinuon siya nakadawat og mga bag-ong taho kabahin sa pagproteher sa mga pulis ug mga drug operators. Apan di gyud malikayan nga magduda siya nga nalambigit sila sa illegal drug trade. If and when they will tolerate this drug problem by not acting on the complaint or the drug situation in their area, that goes to show that they are already protecting, cuddling these illegal drug pushers. That's why I encourage them to conduct serious operations against drug pushers in their area of responsibility. Sa phone interview ni Dayon, gihimakak ni ini nga wa sila nabuhat pagsumpo sa illegal nga drogas. Gani giingong nakadakop na sila 7 ka drug user sa ilang saturation drive ni adtong Hunyo. Apan iyang giangkon nga sukad milingkod siya isip hepe ni adtong buwan sa Marso, ang problema gyud sa kawat ug lungkab mao'y ilang gihatagan og atensyon. Mipasalig kini nga sundon ang hagit ni Guiliamac sa pag-prioritize sa drug operations. Pero makapromise ta sir sa Campidi nga murag within the next few months kaha naagid tay madakpan nga drug operator diha sa Talisay. Oo, kaya ako kita siyang paninguhaan, although ang ato handicap pero puro baguhanon ato ang operative. We are up to the challenge. Gawa sa Talisay, gibutang sab sa drug watch list ang dakbayan sa Karkar, Bugo, Danao ug Naga, ingon man ang mga lungsod sa Konsolasyon, Compostela, Minglanilla ug Dumanhog. Duna say nahuna-hunaan nga bag-ong stratehiya ang kapulisan sa pagdakop sa mga drug operators, kay daw nakabantay na ang mga drug pushers sa naandang strategy sa pulis nga matag kadlawon mo operate. What happened, ang mga drug pushers na to are aware na sa atong ipahigayon nga raid. That's why some of them stayed inside their car, just roaming around, They avoided staying inside the house because for sure they will be arrested. Andrea Patenya, News 5.
Gibantayan karon sa mga tinugyanan sa balaod ang mga retailer sa bugas nga namaligya og mahal sa barato nga bugas nga gisagol sa mas mahal nga klase. Gitahasan sa NFA ang CIDG, NBI ug DTI sa pagsusi sa listahan sa mga retailers nga posibleng manika sa ilang pagpaninda og bugas. Ryan Sorote, Suginlimi. May mahal yung bugas, te? Tungod sa nagkamahal nga presyo sa bugas, mas in demand karon ang NFA rice. Ang pumapalit og bugas, mopili sa NFA rice tungod sa kamahal sa ubang mga klase sa bugas. Taas maron ang bugas niya, himan-himan kana ganing kung naaman gani sa Droy NFA, naglimit man sa sila kada tawo. Tagurhara ka kilo ang ihatag kada tawo. Muna nga og mobalit sila NFA, mo puno gihapon sila palit sa amo. Dunay duha ka klase nga NFA rice, ang tag 27 pesos ug ang tag 32 pesos matag kilo nga mahimong mapalit gikan sa kapin 5,000 ka mga sellers. Suma sa NFA, naghinubra ang ilang supply sa NFA rice dinhi sa Sugbo. Dunay 80,000 kapin ka mga NFA bags dinhi sa warehouse sa NFA dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Usa lang kini sa pipila ka mga warehouses nga nagkatag sa tibuok lalawigan. Apan matod sa NFA, usa sa ilang gitutukan karon mao kini mga taho sa mga magpapatigayon nga dunay mga modus sa pagpamaligyaw NFA nga mo'y gisaligan sa tumakigsuunan. Apan suma sa NFA, wa pa sila na monitor nga mga magpapatigayon nga milapas sa balaod. So far, wala naman dito sa atin, but we have already given the list ng mga nag-request naman si IDG ng mga lists ng mga traders dito sa atin. So we have given them the list. Sa miaging semana, nakig-meeting ang NFA sa Criminal Investigation and Detection Group, National Bureau of Investigation o Department of Trade and Industry aron sa pag-imbestigar sa posibilidad na dunay hoarding sa NFA rice dinhi sa rehiyon. Ang hoarding sa NFA rice sa pipila ka mga traders hinungdan sa pagsaka sa presyo sa bugas sa merkado. Kanang pagkibra sa kanaganing among halin, naagyud. Sa karon, dunay 60 pesos nga pagsaka sa matag sako sa bugas. Ang labing barato karon nga commercial nga bugas sa merkado nagkantidad og 43 pesos ug ang labing mahal 76 pesos matag kilo. Sa higayon nga masakpan nga malambigit sa ilegal nga kalihukan ang mga retailer, ila kining pasilutan og multahan sa kantidad nga 2 milyones pesos. Ryan Sorote, News 5. Subay sa mando sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force, kasamtangang gihold sa Carmen Police Station ng usa ka 10-wheeler truck nga dunay kargang mga Capiz shells. Bisan og dili illegal ang maong mga karga, wa kini dokumento sa pagtransport sa Sugbo ang maong mga shells. Nakarehistro ang maong sakyanan sa usa ka Danilo Montesilio. Gikatahong gikan pa ang maong mga kargamento sa Iloilo ug miabot sa pantalan sa lungsod sa Tabuelan via Escalante sa Negros Occidental. Way atubangon nga silot ang mga pahinante sa maong truck o gipaabot lang nga mapakita ang mga gikinahanglang papeles. Posibleng mabalik na to sila until nga makaproduce sila og kuan, makaproduce sila sa ilang dokumento. Gipangkumpiska sa mga sakop sa City Anti-Indecency Board kung kaib ang mga laway nga mga DVDs o magazine nga gibaligya sa downtown area ni atong Biyernes sa hapon. Mato sa labaw sa kaib nga si City Administrator nga si Dr. Lucille Mercado, ngawa sila nasikop nga mga namaligya niini. Posibleng ilang pasiladaan ang tindahan nga nakuhaan sa moong mga pornographic materials kaysa nasayran sama gihapon nga tindahan ng ilang gibadlong kaniadto. Duda sab sila gipanid-an karon nga mo'y naghimo og pornographic materials. Doon na sila machine. Dili na mi still mo cost na magdako pag transport pin ana. Anira na diri na may makingaron nga mga bag-o nga dali ra kadaghan kayo ang muguwa ba at one time. Call center agent gireklamo tungod sa pagpanaktak sa mga empleyado ug wa paghatag sa mga benepisyo nga gimando sa balaod. Apan mato sa tigpuma sa call center, ang gipangtaktak ng mga empleyado na lambigit sa pagpangilad sa ilang trabaho. Ryan Sorote, Suginlimi. Naabtan pa sa News 5 din sa National Labor Relations Commission, Regional Arbitration Board kung NLRC RAB7 ang manager sa call center nga Blue Connect Solutions nga si Bella Fabricante. Ipahigayon unta ang hearing batok sa reklamo sa mga kana-empleyado nga gipanaktak. Na-reschedule ang hearing sa reklamo sa mga agents sa Hulyo 22 humanwa makompeto ang 14 ka mareklamante.
Matod ni fabrikante, padayang nag-operate ang Blue Connect Solutions uban sa 82 ini ka mga agents bisan mideklara ang kumpanya og 2 ka buwan nga temporary suspension sa ilang operasyon. Ang 14 ka mga ipangtaktak nga mga empleyado mireklamo sa illegal termination, wa pag-remit sa mga mandated contributions, wa pagbayad silang overtime, why night differential o wa pagbayad ini og 13-month pay. So we're willing to face them. In fact, akong ipadawat sa akong client ang last summons karon kundi magdugay. Wa man sila manunga. So we don't want to take advantage of their absence kay ba man to justice and equity. So tagano mga chance bisag sila complainant. Matod sa kampo ni fabrikante, kumpleto sila sa tanang mga dokumento nga magpamatuod nga wa sila nalapas nga labor laws. Ang mga empleyado gipangtaktak tungod sa ilang kalambigitan sa mga fraudulent activities nga ilang gitawag nga ghost calls o ang pagmaumao sa trabaho apan wa di ay. Ang pasangil gihimakak usab sa mga call center agents. Apan suma sa Inter-Call Center Association of Workers kun ikaw, mikabat na og kapin 300 ka mga agents ang gipangtaktak sa Blue Connect sukad ni atong Mayo. Matod sa ikaw, nga gideklara sa Department of Labor and Employment nga di third-party contractor ang Blue Connect ug obligado silang mohatag og 13-month pay. That is why right now we are actually challenging not only Bella Fabricante as well as we are challenging Mike Coronado to prove yun nga na ay recordings nga na-exist ang na-adjoy ghost calls, na ay fraud because... So ako, nagtala ako from a lawyer's eye, there is injustice. Kaya nga nang mamasangil man nga na may papel, no? Matod sa ikaw, ang Blue Connect uban sa nagkadaghang mga gamay nga mga call center sa Subo nga sagad nakalapas sa labor laws. Ryan Sorote, News 5. Sa nalambigit nga balita, Inter-Call Center Association of Workers mipegayon og seminar alang sa mga agents. Gituyo kini aron masayod sila sa ilang mga katungod. Andrea Patenia, Suginlimi. Subay sa daghang reklamo batok sa mga call centers dinhi sa Sugbo, usa ka lecture ang gipahigayon sa Inter-Call Center Association of Workers kon ikaw nga nag-edukar sa mga call center agents kabahin sa ilang mga katungod. Kay numduman nga pipila na ka mga call centers ang nag-atubang karon og sumbong sa National Labor Relations Commission kon NLRC tungod sa nagkalain-laing reklamo sama sa illegal shutdown, kapakya sa paghatag og mga benepisyo ug overtime pay, 13th month pay ug kapakya sa pag-remit sa ilang contributions. Usa sa mga tips mao nga kinahanglang i-monitor nila ang ilang government-mandated contributions sama sa SSS. So that is why it's really better ang usa ka ahente nakadyo sila online account when it comes to SSS. Tambag sab sa ikaw nga di sila angay mahadlok mo padayag sa ilang mga problema ngadto sa ilang immediate supervisors ug kundi gyud sila paminawon mahimo silang magpatabang sa ilang asosasyon. Sama ni Donald nga gibaharan sa iyang amo nga ipa-blacklist sa tanang call center companies dinhi sa Sugbo kun magpadayon sa pagsumbong kabahin sa giingong violation sa ilang kompanya. Nagit kay mga inana nga kanang hunahuna nga mahadlok ka tungod kay dili ka nakitag trabaho or what happened to you after that incidences, diba? So nadyo kay possible this nga kag so no mag-worry sad ka, diba? So karon nga na-enlighten among mind with this group. So dili mahadlok if mawala ang trabaho kay naman may rights nga i-pursue na mo. Laing pahimangno sa ikaw ngadto sa mga mo-apply nga sutaon gyud kung lehitimo ba ug di lang fly-by-night ang call center company nga ilang applyan. Panginaot sab nila nga mutabang ang Department of Labor and Employment sa pag-edukar sa publiko kabahin niini. So ako karon gi-encourage sad ang Department of Labor na at least to post it diha ba sa media, through media or any kanang mga makita good visible gyud sa mga agents who are those centers or what are the tips nga ila ikahatay. Kay like I said, especially Mandawi and Lapu-Lapu area na daghang dong fly-by-night na hitabo. Laing panawagan sa ikaw sa Dole nga siguraduong dunay health insurance ang mga empleyado sa call centers ug mahatagan og pagtagad ang nagkagamay nga sweldo sa mga agents karon. Kay kun kaniadto 18 ngadto sa 20,000 pesos ang starting pay, nasayrang daghang call centers na ang nius-us sa ilang starting pay ngadto na lang sa 10,000 pesos. Ang Pilipinas giila isip call center capital ni atong tuig 2010. Duna na kini karoy kapin 800,000 ka mga call center agents nga anaa sa Metro Cebu, Manila ug Clark.
53.6% niini mga babae, samtang 25% niini nagpangidaron og 15 ngadto sa 24 anyos. Sa tuig 2016, gipanglantawan nga moabot na sa 1.3 million ang call center agents sa Pilipinas. Andrea Patenia, News 5. Plano karon ni Mayor Michael Rama nga kuhaon ang serbisyo sa kani opisyal sa Department of Labor nga si Josefus Jimenez aron mangulo sa programa alang sa mga OFW. Ang maong programa nga gitawag Comprehensive Integrated Program mo cater sa tanang problema sa usa ka OFW nga nanginahanglan og tabang. Makigtagbo usab siya sa taga Department of Labor ug sa Overseas Workers Welfare Administration alang sa pagplano kung unsaon pagtabang ang mga OFW. Grow, ma-retrogress. So you're being an OPW, at the end of the day, did not bring certain assurance for a developed family or a family that will also learn out of the hardship. Gideliver ni Governor Junjun Davide ang iyang unang State of the Province address. Aniyang report ni King Perez. So said, let us begin with what our people need the most, what we can do given what we have. Pasado alas 2 karong hapon, gihimo ni Governor Junjun Davide ang labing unang State of the Province address. Atubangan sa 15 ka mga provincial board members, department heads, mga mayor, regional directors ug mga sakop sa private sector. Unang gipasigarbo ni Davide mao ang kalampusan sa pagtubag sa mga panginahanglan sa mga apektadong biktima human sa sunod-sunod nga katalagman sa lalawigan. Lakip sa kalampusan ang 12.2 bilyones pesos nga rehabilitation budget alang sa amihan ng Sugbo nga nakahiagom sa kadaot sa bagyong Yolanda. Hinuon hangtod karon gipaabot pa ang pirma sa presidente sa nasod aron hingpit nga maaprubahan. UN Special Representative for Disaster Risk Reduction, Margareta Wallstrom said, and I quote, "Strengthening LGUs will put the Philippines in a very good space. Manila could also adopt some best practices by model local governments like Albay and this is a grand slam statement, a shining testament to the resiliency of the Cebuanos and effective performance of a rookie administration. Gipasigarbo usab sa gobernador ang 231 million pesos nga financial assistance ngadto sa kalungsuran sulod sa iyang usa ka tuig nga pagduma. Nakadawat sa Bang Kapitolyo og 173.5 million pesos ubos sa Health Facility Enhancement Program sa DOH alang sa pagrehabilitate sa mga tambalanan sa lalawigan. Aduna na sa 542 medical personnel ang mga tambalanan sa kalungsuran sukad Hunyo 2014. Kalampusan sa balang kang Davide nga napo sa napog-unom ka mga province-owned hospitals gihatagan na og level 1 accreditation. The necessary hospital equipment, supplies, and medical teams are now available to perform surgical procedures. Laboratory examinations and other medical services such as ultrasound and ECG are also now available. Anaasab sa 149 million pesos ang nagahin alang sa edukasyon sud sa usa ka tuig nga pagduma ni Davide. Samtang 70% sa gibana-banang 15,000 ka mga aplikante nga gi-accommodate sa Public Employment Services Office kon peso ang nahatagan na og trabaho. Wanting to learn, the youth, women, and persons with disabilities shall have the opportunity to acquire skills, and those wanting to work can make a decent living. 26,000 ka mga mag-uuma ang napaubos sa mga training subos sa Farmer Scientist Training Program sa Kapitolyo. Gipahibaw usab ni Davide sa Provincial Board ang planong pagsud sa 27.5 billion pesos fund gikan sa World Bank alang sa Philippine Rural Development Program. 170 kilometro sa kadalanan ang napaayo na rehabilitate sa unang tuig nga pagduma ni Davide. Misugyot sab kini sa pag-invest sa Kapitolyo og 200 million pesos alang sa heavy equipment. Giduso usab ni Davide sa iyang report mao ang pagpatuman sa Transaxial Highway nga magsumpay sa tumoy nga bahin sa amihanang og habagatang Sugbo. We are now studying how we can make more convenient, faster, and more economical travel time north to south. On the macro level, efficient transportation and the mobility it confers have a positive impact on production outputs, employment, and incomes in the economy in general.
Sa natad sa Peace and Order, gipasigarbo ni Davide ang kalampusan sa Anti-Illegal Fishing Task Force ug Provincial Environment and Natural Resources Office. Apan gihatagan og gibugaton ni Davide ang sugyot sa pagduplicate sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council sa mga kalungsuran. This is not a problem solely of the police or of the local governments. This is a problem of communities, of neighborhoods, of families. Adunay 751 million pesos nga cash balance ang Kapitolyo ug misaka sa 42% ang Special Education Fund sa kagamhanan sa lalawigan sukad Mayo 2014. Gipasalig sab sa gobernador nga mahimong hapsay ang bidding system sa Kapitolyo nunot sa gikalambigitan nga kontrobersiya sa bidding sa security services contract sa Kapitolyo ni adtong Mayo. Reforms in this area has definitely not been easy. Detractors perversely wish us to fail. As we go through the pains of drastically cleansing our highly vulnerable procurement process, let me assure you that we are moving in the direction of transparency. Gipasalig ni Davide nga dili mahimong dumping ground sa coal ash ang Balili Properties sa barangay Tinaan sa Dakbayan sa Naga nga nalambigit sa usa ka kaso sa Sandigan Bayan. The case involved almost 100 million of provincial money. The case remains pending in Sandigan Bayan. However, this case turns out, I assure the people of Tinaan and the city of Naga that I will not allow their neighborhood to become a dumping ground of coal ash or any pollutant. Usa sa mga bugat nga gipasalig ni Governor Junjun Davide sa iyang State of the Provincial Address mao nga dili mo gasto ang iyang administrasyon sa pagpaayo sa Cebu International Convention Center human kini naguba sa sunod-sunod nga katalagman sa miaging tuig. I assure Cebuanos that not a single centavo more will be spent to reconstruct or repair this building. Ang CICC usa ka joint venture tali sa Kapitolyo ug Dakbayan sa Mandawi. Usa sa mga options mao ang hingpit nga pagbaligya sa CICC ngadto sa Mandawi. A single centavo with administration. You heard it right. Dili kita mo gasto. Not a single centavo for fixing it or renovating it. So, what does it mean? Gipalit na sa Mapapod. Sa buta pa, this is subject of negotiations with the Mandawi City Government. So after moabot ang resulta, we will sit down and discuss. Para na ko andam ang Dakbayas Mandawi, provided nga sudra sa reasonable ra nga presyo. King Perez, News 5. Nadawat na sa Cebu City Government ang usta ka gatos nga vials gikan sa uluhang buhatan sa Department of Health. Plano ni Vice Mayor Edgar Labella nga maayo og usab kay nanginhanan nini ang syudad. Leslie Camena de Vistil, sugin nimi. Naabot na ang gipangayo ni Vice Mayor Edgar Labella nga 100 vials nga anti-rabies gikan sa Department of Health Head Office ug mangayo pa og dugang sila bilya niini kay gikinahanglan kaayo kini sa Dakbayan sa Sugbo. Gipasabot niini nga mas labing maayo nga mangandam daan ang syudad. Naay daghang napakan isa ka usawa, let us always be prepared kay luoy kayong mga pobre. Gisigundahan kini sa labaw sa City Health Office nga si Dr. Daisy Villa kay sa iyang pagbana-bana di mo minus sa 6,000 ka tawo ang nanginahanglan og anti-rabies kada tuig sa Dakbayan. Awhag ni Dr. Villa sa tanang nagbuhi og hayop sama sa iro ug iring nga atimanon kini. So, kami nga naanay napaakan among pang-injeksyonan ug ang kadtong mga tag-iya sa kuan ilang responsibilidad para pagpabakuna sa ero. Unya ang DBMF will pangusgan sad nila og maayo ang ilang pamakuna sa ero. Ang 100 vials sa anti-rabies tungaon sa Cebu City Medical Center ug sa City Health Office. Leslie Camena de Vistil, News 5. Gusto sa Cebu City Government nga di pakuhaan sa PhilHealth ang ilang gihatag nga assistance sa mga indigent members niini. Apan matud sa PhilHealth nga sama og wa kini budget sa City Hall. Leslie Camena de Vistil, sugin limi. Gitahasan ni Cebu City Mayor Michael Rama si Department of Social Welfare Services Head Dr. Esther Concha ug Legal Officer Attorney Joey Daluz sa pagpangita og paagi aron maminusan ang PhilHealth assistance sa mga indigent members sa PhilHealth nga gisuportaran sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Rama, di angayang kuhaan ang kantidad nga ilang gihatag ngadto sa 37,000 ka mga miyembro kay gikinahanglan nila kini. Plano sa mayor nga ang ilang ibayad sa kuwang sa PhilHealth kuhaon sa supplemental budget 2. So, it may not be good to think dapat ay champ, pagkahuman dapat ay PhilHealth, yung pagkahuman saka ang PhilHealth, but I don't intend to deprive and I want them to continue
Why may atubang sa news team diyang suway na muuntang kuhaan ang habig sa PhilHealth. Sa off-cam interview ilang gipahibaw nga dugay na silang nagpahibaw sa city government nga musaka sila ngadto na sa 2,400 annually apan na paglantawan nga posibleng wa gyud budgeti sa syudad hinungdan sa kakulian. Buot ni Mayor Michael Rama nga madali ang pagsulbad sa mga problema aron di magtuo ang mga indigent members nga wa sila tagda sa kagamhanan sa dakbayn sa Sugbo. Isip ka ng lesson like, yun yung lesson. Ang pinaka-importante, it's good to be looking to the bottom, but do not make it as a reason that we will end up, and then these people might be thinking that there's no more government that will be responding to their needs. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Maapektuhan niya ang koleksyon sa BIR kung hinpig ng mahimong balaod ang duha ka House Bill nga nag-exempt sa night shift differential of overtime pay nga kuhaan og buhis. Sampang nalipay ang kahugpungan sa mga call center agents sa maong laraw. Ryan Sorote, Sugin Limi. Naabot sa Bureau of Internal Revenue 7 ang ilang target alang sa unang semestre ning tuiga. Sa 10.5 billion pesos na target, milapas ang ilang koleksyon og 10.8 million pesos. Ug bugtong buwan sa Marso ang wa nila maabot. Posibleng di magpadayon ng ilang performance kung mapalabang sa ubos balay balauranan ang House Bill 2836 og 4682 ni House Deputy Majority Leader og Makati Representative Marlene Abigail Binay. Ang mga balaod nun mag-exempt unya sa income tax sa tanang naa sa graveyard shift og overtime hilabi na sa mga nagtrabaho sa business process outsourcing kun BPO. Matud sa BIR, dakong tipak unya ang mawawa sa ilang koleksyon kung mapalabang kini. Amo diha is para sa ako is maahin na siya para sa mga empleyado. But certainly sa among BIR is tanang maka-apekto sa among koleksyon. Sa kasamtangan, di mo minus sa 32% nga withholding tax ang kuhaon sa usa ka minimum wage earner depende gihapon sa tax bracket sa empleyado. Matod sa legal officer sa BIR, di na kinahanglan ang bagong balaod kay na may samang exemption sa Republic Act 9505. So siya na nga bracket, exempt yun siya totally. And ang exemption sa minimum wage, dili lang kay basic salary, it includes the overtime pay, hazard pay, holiday pay. Gihangop sa Intercall Center Association of Workers kung ikaw ang bill ni Binay dugan sa panawagan nga dunay 2 months tax break alang sa tanang mga empleyado. Matud sa ikaw, mahuglang nga mahimong tax ang 25 ngadto sa 30% nga overtime sa mga call center agents tungod sab sa kadako sa ilang sweldo. Anaa sa 14,000 ngadto sa 15,000 ang labing gamay nga basic pay sa usa ka call center agent dinhi sa Sugbo. Well, it's since we actually have almost 1,000 members there is Cebu. This is a very positive news for us because Kikatakda makigpulong ang ikaw ni Senador Miriam Defensor Santiago alang sa pagpalabang sa Magna Carta alang sa mga call center agents. Ryan Sorote, News 5. O kadto ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Dennis Tanok. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus-a, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!